Ay, cool. Isbog-isbog man kadira. Ay, kakadlok man sa ko eh. Isbog dia. Ato sinday. Lakaw sila. Tama ba pe? Mayo kay magsulo ta karon. Bitaw. Ay, gadlok dia mo. Mangilabot sa imo ha. Ay, gadlok sa ko. Kuan ka, Nicole, kanang kabalo naman siguro ka nga kagusto ko sa imo ba? Sorry, nanam mo ko uyab. Manggod gitisting manggod na balag ko ande basin di nga basin di pwede ana Di man pwede. Dugay naman mo. sa gamay lang tistingan na nimo basin Pwede. basin manggod Basket dumanggod ta ka, di ba? Sa inyong hapadaan. Basket na ta ka. basin bitaw na to dai Oo. basin di kon ba pwede ra Di ma naman dyan pwede kay gugmaan man ko niya. wala mo Sorry lang good. di ma ang gakuan sa imo kay Barkada lang good. ang nakapait sa imo ka di ba mo nimo tagag chance gud sabay-sabay sa lakaw-lakaw Dili man jud king in love man kay ko niya din usa pod. Isa kong pagturi niyo is barkada lang man. sa chance sa gamay lang nga chance unta ba Di pwede na. Ngano, dugay naman good mi din. Dugay na pod mi nag-ila. di ilahan pud ako nimo Kailan naman ko nimo, saan man na nimo niya. Ang akong pagturi nimo is barkada lang man. kuan barkada pa man magsugod man sa barkada gid pero kung madugay kung maganan ka sa kuha Na di ba po ko may in love? Mas may in love man. di wa Dugay naman good mi niya. Nga nagsabot ko sa umpisa sa sugod pa lang ako kag-uyag. Never ko rin give up niya. Hindi, ako lang ta ba, bisag gold. Di ko manguyab sa imo sa karon kanang chance ta ba magsabay-sabay ta para diha bisan ni posible. Pag na nataka-daan ka sa sitwasyon ako pangignan niya. Di na ka makakakuan kay kanawa karon unang uyab ka na ako niya. Ang ending kuan naglag raman na atong ginakuan sa tuwa, di ba? O vlog lagi pero wala say camera sa tuwa pud, wala say may naka-night mazatan sa titusyon diri wala man pud. Nagignan biya ko daan biya nga ang istorya na ko ni Tito Shindaan nga naadyo ko uyab din usap pod love kay nako. Kon ba kissing lang gud. Dili man jud pwede. Sorry ka na lang. Kissing lang unta ba? Kasi hindi ay mag-work. Dili jud mag-work. Kaya nga mas nag-work man gud ang relasyon. Naman duha. No, sige man wag kanang joke sa tuwa baka nang ipay mo titusyon ka-develop naman gud may ako nang aminan di simula ka-develop nang ko sa imo. Na saan man ako maka-develop kay sa lain na lang gud. Sa lain may usa nang lain si Nicole bali nang sa lain di ay Di ba? ikaw man ang Sa lain kita. na lang ka manguyab. Di mo gud inana. Dili man gud nang inana Nicole good kung sa imo gud na. Di ba pwede kay ano man ko uyab saan man anay mo. Mainit Dili sa mo pag magtun timer. Kung once magtun timer ka, mas damor man noon nga binuangan ka. Dili man sa ingo nga magto-timer pero ang ako wala ko ta. Try ba? Try sa basin di ay basin pwede. Pwede. Layo bek. Naon sa Sayon ka ako. layo bek kaning yung galaga niya. Uban-uban din ko. Dili man tungod sa ingo sa vlog, tungod man sa imo gyud. Na, saon dili man jud ko kay kumaan man kay ko sa isa. Nicole. Wala dito lang sa imo. Kay ngano amigo mo story mo aso. Lisod makagusto kung di ka gusto niya. Pero mas lisod kung nana siya'y tagiya. Kung mangilog ta basig pa ingos problema. Hulato na lang baka hang magbulag sila. Taka